Dungol akay balay. Nganong sa akong kasing-kasing manjud kani tambay. Nganong hangtod karon ikaw man gihapon akong kasakit ug kalipay. Nga nilabay na walang taang pila ka mga buwan, pero ikaw pa man gihapon ang naa sa akong dughan. Naglibo ko sa ako ang kaugalingon ko nganong hangtod karon ikaw pa man gihapon nga ikaw naka-move on na ka sa ako. Gipay na kay kang buanga ka, pero ako naghilak gihapon ko tungod nimo. Tuwa ko kasabot na nandili, manjuti ka makalimtan, nga di man nunta ka Ginoo or adunahan. Di ko kasakit lang ang atong isgutan, tanan ni mong atik na apagihapon sa akong dughan. Makaduwag lang ko sa imong pangan, muragipikas ang akong dughan. Sige kong pangutan na nganong hangtod karon, nganong hangtod karon ikaw pamangihapon.